Nakapatubil ba ka karong semana? Base no sa ka sa nagpuno o gasolina sayo kay kahibalo ka nga musaka na sab ang presyo sa lana. Posibleng moabot og 15 pesos kada litro ang aumento sa gasolina sa world market sulod sa March 2 to 4 tungod sa nagkagrabing tensyon sa Middle East. Mao nga pangutana sa daghan, nganong murag walay nahimo ang gobyerno? Ubos sa train law, mahimo unta nga suspensuhon ng excise tax kung moabot sa $80 per barrel ang presyo sa lana sa world market. Karon, ang naa pa lang sa mga $83 per barrel ang Brent price sa lana kung ang global standard sa presyo sa lana. Apan samtang nilapas na sa $80 per barrel ang presyo sa lana, kita na dayon ang nakaangkon sa sakit sa taas nga presyo. Tinuod, gipaminusan sa train law ang income tax, pero gibawi usab kini sa gobyerno pinaagi sa excise taxes sa lana, sakyanan, soft drinks ug sigarilyo. Kang mga negosyo, syempre, ipasa ra gihapon na nila ang gasto ngadto sa konsumidor. Sa katapusan, kita gihapon ang bubayan. Bisan pa og wala kay income tax, VAT gihapon ang imong bayran kada palit. Ang pangutana karon, hangtod kanus ata maghulat. Magpaabot pa ba ta nga moabot sa $80 per barrel antes suspensuhon ng excise tax? Kinahanglan man gyud ang buhis para sa serbisyo sa gobyerno. Apan dili unta mahimong rason nga mas mapurdoy pa ang ordinaryong Pilipino, labi na kung daghang gihapong proyekto sa gobyerno ang way human-human ug anaa gihapon ang isyu sa korupsyon. Basig panahon na nga usbo ng sistema sa buhis sa lana aron dili pirmi ang konsumidor ang labing unang masakitan sa pagsaka sa presyo. Ako ang inyong komentarista Luigi Flores para sa Komentaryo on the Dot. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.